Exodus 16. Ang tanang mga Israelita mibiya sa Elim o sa ika-15 nga adlaw sa ikaduhang bulan, sukad sila mibiya sa Ehipto. Miabot sila sa kamingawan dapit sa Sin, nga naimutang sa tunga-tunga sa Elim o sa Sinai. Dito sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Mingon sila, maayo pay noon nga gipamatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto, kay didto makakaon kami karne ug ubang pagkaon kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kaming tanan nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo mingon kang Moises, magpaulan ako pagkaon alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tawo aron pagpanigom ug igo lamang nianang adlaw. Niining pagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa kasuguan nga akong gihatag kanila. Sa ika-6 kaadlaw, kinahanglan dublehon nila ang naandang gidaghanon sa pagkaon sa ilang tigumon ug andamon kini. Busa giingnan ni Moises ug ni Aaron ang tanang mga Israelita. Nining gabi una, masayra ninyo nga ang Ginoo mao'y nagdala kaninyo gawas sa Ehipto. Pagkabuntag, makita ninyo ang himaya sa Ginoo, kay nadungog niya ang inyong mga bagulbol batok kaniya. Oo, batok kaniya, kay nagtuman lamang kami sa iyang mga tubon. Unya mingon si Moises, ang Ginoo mao'y mohatag kaninyog karne sa gabii, sa buntag hatagan kamo niyag pan, sumala sa inyong gikinahanglan, kay nabati niya nga kamo nagbagulbol pag-ayo batok kaniya. Kay kinsa man kami nga inyong bagulbulan, ang inyong gibagulbulan dili kami kundili ang Ginoo. Si Moises mingon kang Aaron, ingna ang katawhan, dili kamo og tindog atubangan sa Ginoo, kay gidungog niya ang inyong mga mulo. Samtang nagsulti si Aaron sa katawhan, milantaw sila sa diserto ug sa kalit mipakita ang himaya sa Ginoo diha sa panganod. Ang Ginoo miingon kang Moises, nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita, ing na sila nga inigkangit-ngit na makadawat sila karne, ug sa pagkabuntag madawat nila ang tanang pagkaon nga ilang gikinahanglan. Unya masayra nila nga ako ang Ginoo mao ang ilang Dios. Nianang pagkagabi mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibok kampo, ug sa pagkabuntag ang kampo nalukop sa yamog. Sa pagkauga sa yamog nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti sa makanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayad kung unsa kadto ug nagpangutan-anay sila, unsa man kini? Miingon si Moises kanila, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang Ginoo nagsugo nga ang matag usa kaninyo magtigom sumala sa iyang gikinahanglan sa gidaghanon nga 2 ka litro alang sa matag tawo. Ang matag usa magtigom sumala sa gikinahanglan sa tanan nga anaa sa iyang tolda. Gihimo kini sa mga Israelita, ang uban daghag gikuha, ang uban jutay ra. Sa pagtakos na nila niini, katong daghan o gikuha wala makasubra, o katong jutay ra gikuha wala makulangi. Ang matag usa nakatigom og igo ra gayud sa iyang gikinahanglan. Si Moises miingon kanila, ayaw kamo pagsalin alang sa sunod adlaw. Apan ang uban wala mamati kang Moises
ug nagsalin sila alang sa sunod adlaw. Sa pagkabuntag, giulod kini ug nabaho. Busa nasuko si Moises kanila. Ang matag usa nagtigom niini kada buntag, sumala sa iyang gikinahanglan. Apan kun muinit na pag-ayo ang adlaw kadtong nahibilin sa yuta, mulanay. Sa matag ikaunom ka adlaw, balig duha ka adlaw nga pagkaon ang ilang tigumon. 4 ka litro sa matag usa. Unya ang tanang kadagkuan sa katawhan miadto kang Moises ug gisuginlan nila siya may tungod niini. Ug si Moises miingon kanila, kini ang gisugo sa Ginoo, ugma maoy adlaw sa pahulay, adlaw nga balaan nga gigahin alang sa Ginoo. Lutua ug lungaga ang gusto ninyong lutuon ug lungagon. Tagui ang masalin alang sa sunod adlaw. Sumala sa gisugo ni Moises. Ang salin gitaguan nila alang sa sunod adlaw apan wala kini madaot o wala ulura. Si Moises miingon, kan-a kini karong adlaw kay karon adlaw sa pahulay nga gigahin alang sa Ginoo ug dili kamo makakita o pagkaon didto sa gawas. Magtigom kamo niini sulod sa 6 ka adlaw, apan sa 7 ka adlaw ang adlaw sa pahulay wala kamoy makuha. Sa pagka-7 adlaw may pipila ka tawo nga migula aron pagpangitag makaon, apan wala sila nakit-an. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, hangtod kanos kamo magpadayon pagsupak sa akong mga sugo ug mga balaod? Hinumdumin ninyo nga ako ang Ginoo, ang naghatag kaninyo sa adlaw sa pahulay. Tungod niini, sa 9 nga adlaw hatagan ko kamo pagkaon nga igo sa 2 ka adlaw. Sa 7 adlaw ang matag usa kaninyo. Kinahanglan nga magpabilin sa dapit nga iyang nahimutangan. Ayaw kamo pagbiya sa inyong balay. Busa sa 4 adlaw wala mo trabaho ang mga tawo. Ang pagkaon ginganlan sa mga Israelita og mana. Sama kini sa gagmayng liso, puti og ang lami, sama sa tinapay nga sinagulag dugos. Si Moises miingon, nagsugo ang Ginoo nga magtipig kitag jutay niining mana alang sa ato mga kaliwat aron makita nila ang pagkaon nga gihatag niya kanato sa kamingawan sa dihang gidala kita niya gawas sa Ehipto. Si Moises miingon kang Aaron, pagkuhag tibod og sudli kining 2 ka litro nga mana ug ibutang kini atubangan sa Ginoo aron tipigan alang sa atong mga kaliwat. Sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises, gibutang kini ni Aaron atubangan sa sudlanan sa kasabutan aron taguan. Mana ang gikaon sa mga Israelita sulod sa 40 ka tuig. Hangtod nga miabot sila sa yuta sa Kanaan ug mipuyo sila didto.